ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karon 300,000 ka mga deboto ni Senior Santo Niño ang miuban sa tinuig nga Penitential Walk with Jesus nga mao'y nagsilbing pagbukas sa mga relihiyosong kalihukan sa Fiesta Senior. Taliwa sa kadaghan sa mga deboto, gihulagway sa kadagkuan sa Basilica Minore del Santo Niño ug Philippine National Police nga hapsay ang maong kalihukan. So far wala mi na monitor, wala report na naay mga untoward incident or mga kaso ng mga snatching, mga theft or kahit wala tayong na monitor na complaint. So Overall generally peaceful ang pagsaulog sa mga activities na Walk with Jesus. Hanay kaayo ang atong pagsaulog sa prosesyon, kaubanan ang ato ang mga kapulisan o ang other agencies. Dako kay pasalamat nila o sa tanang mga deboto na mituman gayod sa pagprosesyon diha na solemn kay itong procession karon, no? Gihangop sa mga Subuanon ang pagbalik sa maong pisikal nga mga kalihukan human nga nahunong kini tungod sa pandemya. Gani, alas 2 pa lang sa buntag, nagsingabot na ang mga deboto nga misalmot sa maong prosesyon. Naabtan og usa ka oras ang paglakaw sa mga deboto sa 2 kilometros nga ruta gikan sa Fuente Osmeña Rotonda paingon na sa Basilica. Si Cebu City Mayor Michael Rama nga miuban sa maong penitential walk may pahimugat sa tinuoray nga hinungdan sa mga kalihukan ug kalingawan sa dakbayan nga mao ang balaang bata. First, be spiritual. Spiritual yun. Because without the fiesta, there'll be no activities even up to the Grand Martin. Let's all be prayerful and prayer. But work yun. Kaya hindi lang naman ang faith without action is dead. Sa pagbalik sa penitential walk ng tuiga, subling nakita ang daw loud sa mga magtotoo nga miuban sa paglakaw paingon sa simbahan, dala ang ilang makandila ug nagkadaiyang imahen sa Santo Niño. Apan samtang naglakaw ang mga deboto, mipatigbabaw sab ang sirena sa mga bumbero tungod sa kalit nga sunog nga miulbo sa barangay Capitol site. Hinoon, wala kini makapahunong o nakabalda sa kalihukan ug dali rang nakontrolar sa kabumbiruhan. Dayong alas 5 sa buntag, miabot sulod sa Basilica Minore del Santo Niño ang karo luwan ang balaang bata nga gitagbo sa kapin 35,000 ka mga deboto. Daling gisugdan ang 11 nga Novena Mass pinaagi sa rektor sa Basilica nga si Padre Nelson Zerda, OSA. Gipahimugatan ni Zerda ang tema karong tuiga nga mao ang Santo Niño or Source of Peace in the Walk of Faith. Sulod sa maong santos nga misa, mao ang pag-instalar sa Hermano ug Hermana Mayor 2023 nga maong magtiayong Engineer Venerando ug Dr. Donald Lee Olandria. Gitapos ang usa sa labing dakong kalihukan sa simbahan, subay sa Fiesta Senior pinaagi sa pagsayaw sa tradisyonal nga sinulog. Samtang ang lay minister nga si Brother Marlo Banaag, gikalipay usab nga human sa pandemya, nakaserbisyo na siya pagbalik sa simbahan. Ang kuhan lang kayo ang kanindot kay hugpong ang tanan kay medyo kanang kanabitong murag sabi kay nila nga mo nagtapok ang mga katawhan tumikan sa pandemic nga COVID-19 nya karon medyo okay kayo ang dagan. Panghinaot sa kadagkuan sa simbahan nga sama sa kahapsay sa kalihukan karong adlaw, mausab unta ang matuman atol na sa Fiesta Senior sa Enero 15. Kini si Angel Cafe Sanyal alang sa My TV Cebu.